kapobre, it's made organic fish. Ubahin tagapagmana sa Africa. Manglakaw may mga kapobre. Kauban niya akong Bin Laden. Adto mi mga unmig panyapon sa Mang Inasal. Rice cooker. Bin Laden. Ay, turo. Asa dapita? At bangkoyin ko. Og naami diri dapita. Og tagalapu-lapu ka, makaila ka og asa ni dapita. Og tagalapu-lapu ka, kaila ka asa ni dapita ha. So mga kapobre na nami diri karon kay naglakaw mi kay ipasakay mi Bin Laden, gipanaog mis ungo kay na daw kuno manakop diri so so mas okay sad kaayo nga nanaog mi kaysa makabayad ano. Nagkalisod na ganita yung makabayad pa ta. Kung tagalapu-lapu mo makaibaw mo asa ni dapita. Asa na napita be? Be, comments and share. Pag-share sad mo din ha oy. Saman mo. Nay na nga di haday kalami. Asa di dapita be? Unsa naman ni day ang pula nga sapatos na dire. Karon kung tagalapu-lapu mo kabalo mo kung asa ni dapita. Di ba? Dong, asa rice cooker dong? Katawa ko mga kapobre kay nagdala siya kanon rice cooker. Yang gibit-bit. Mga on mi dinha kapobre diha mi mga on. Diri mi mga on. Laban ladin mga kapobre paldo ni. Dera, usa gyud mi kapamilyahan ani. Mao gadami kanon. Kay para ay sorry. Ara si Bin Laden, ay dong. 0.5. Abot na mi mga kapobre. Gada og rice cooker. Kay rice cooker gi kataya gid. Gada mi rice cooker para makasave mis kaon pagka kanon. Kay kabalo mo kapobre din sa Mang Inasal, additional rice na sila, mingon sila only rice unya kay dili man mo additional magbayad. So nami karon diri kapobre sa usa jud mi pamilyahan. Ako, si Bin Laden, si Lourdes, si Grace, si Jen. So naagi mi diri dari sige na atay yung mata bit-bit ang rice cooker. So kung mangaon mo kiniha kuan giniha mao ding reality sa among pamilya. Ya mag-order na mi. Nga kung duha ka kachikiting mao ni day. Duha na ako kachikiting. Nga ni graduate of nurse, ni graduate of custom. Isa lang ko ka OFW pero nakapag-graduate kog bata ha. Ipanghambog jud ni nako kay ako guni pinaghirapan. Pinagtiisan sa Dubai. So nami karon sa diha mi sa Mang Inasal sa Maydat. Sa Maydiri. So ni plaster, ano na ang rice cooker? Ice cold. Family ba? Ang Java rice. Ayan, order. So karon mga kapobre na ang order. Paldo ang sapatos. Char kay ba? Paldo. Abi na ko pitsuta. Pero starring gina rice cooker guys.
Nagdala mi rice cooker kay mining di ta makaad og rice kay budget ba. Pobre kay mga ako na mi. So enjoy kay mi kay pamilya jud mi nga na. Sabaw mo, Liz. Liz. May masabaw. Dili ka daw. Salamat sa blessing ang utang nga paniud ko namo is sa pawan og mga inasal. Dong, ipagawas ang rice cooker dong, be. Ari lang tanong serve sauce daw. Namis mga inasal ya, dala mi rice cooker. Mang inas, ayo itago ang rice cooker dong. Ayo tago. Balik mo pa. Only rice. Tura ang only rice oh. Halo baw. Dora ka halo mong gi-order kay medyo mahal man yun, so no budgeting. Humanami mga kapobre o padung nami sa uli karong humanami paldo ang rice cooker. Atay himla din.